Hi, hello mga kabisaya. So, atong drama karon bagong bayani. So, salamat kayo sa inyong makanunayon kapag subaybay sa atong upload drama kada adlaw. So, dili na nato ilangan, ato nang isunod ang intro para magsugod na ang atong drama. Let's go. Managlahi ang ilang kasaysayan. May kalipay, Nakahuman ka na og eskwela, anak. Mahimo na kong anak na manginapuhi sa Pilipinas. may kasakit, Napagi ko diri, ma. Pahit ko kaimpag diri. kasarangan nga kasinatian. Naano'y tinikong lap. Sure ka? Magpasirita, ha? Nakadaiyang kasaysayan sa pagpanimpag sa gawas sa nasod. Sa atin mga overseas Filipinos, napakalaki ang tulong ninyo sa paglago ng ating ekonomiya. Ngayon naman, Ilang gikaway-kaway ang bandera sa Pilipinas. Para naman po sa ating mga OFWs, patuloy natin palalawakin ang RMN Drama presents We owe the entire nation a debt of gratitude to the OFW. Bagong Bayani. Tulumanon niya naghatag og tingog sa mga OFW. Tinuod nga mga kaagi sa atong mga bagong bayani, nga gihimuan og drama sa radyo. Pinaagi sa panuwat ni Marvin Sanchez Caballero. Sa direksyon ni Cecilia Cabrera. Music, Randy Tayan. Soundman, Alduen Nacorta. Recording editor, Lloyd Gapiana. Kinasingkasing nga dalit kaninyo sa RMN Drama. Mga kasama, kumusta? Kini gihapon sa Priscilla Racanas. Kini ang tulumanon nga maghatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonang OFW nga nanimpad sa laing nasod alang sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi bagong bayani. Padayunon ta karon ang suwatampo nga gipada gikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag sa ngan nga Maika. Dako nga kong pasalamat nilang Dave o Jolets kay wag ko nila pasagdi. So pakudunta si Tito Alfie sa kong pagbiya sa ila. Apan gipasabot ko siya nga kabubuton kini sa iyang asawa nga si Ante Carmela. Nakasulti na sad mi si Yekiek o iya gihapon gi-insister nga naay gihimong milagro sila si Jobert o si Jaira nga kong manghod. Mihila ko sa tubaga ni Jolets tungod kay huwag ko masayod kinsay angay na kong tuhuan. Gipatawag ko sa abang labaw ug dinhi kinahanglan na nakong mas mulig-on pa taliwa sa mga problema. Unya, I have to be more stronger and more courageous woman. Kano? Marisag tumay ko. Naaraman di ay no. In your every ups and downs, ni are good me si Jolets at your behind. Kaya di ka na mo pasagdan, Maika. Salamat gid kaayo ninyo, Dave, Jolets. Kanunay gid yung gipa-feel na ako nga wa ko mag-inusara. Oh. Ay, kuha lang gud magdinasigay lang yun ta sa usag-usa na to. Bitaw-bitaw maog yun. Parehas siya ito kaniyas layo, no? Dasig lang. Laban lang. Kumbati lang! Huwag pa huway mo eh. Tagay ko importansya dyan. Ha? Oh, Jolets. Salamat gid kaayo, ha? Kana. Moray buhata basta na iakas bahay. Mupahuway gyud ka o bukaon sad ka o gisakto. O ang mga problema, i-echapuera. Akong paningkamutan. Kay anugon kaayong OT, diba? Correct!
Need na ako nga magpakaligon pagyod. Muna, muna! Papikta magarang isyu nga niyam kaslayo. Lisod pag verify. Verify bitaw. Lisod pag verify. Kada mo na. Ang isyu ko. Tinuod ba or dili? Sakto gyud ka. Muna. Ginoo na lagi mag-igo. Salig ko ni niya. Love, natubang na namo sa barangay ang mga marites nga ni pagkatap og chismis. O niya, love? Wa gyud bisan usa ni angkon. Pulos nagtuntod og way nakapakita og ebidensya. Apil ba sa bang akong amigang bayot nga si Yakik? Oh, love. Okay, abi mo, love. Iyara ko nung gi-report nga nimo ang mga nanggawas ng mga chismis. May labot ko no sa isyo na mong Jaira. Kapag kakidugnaw, galambi lang bakbaan ng bayuta. Love, dili ko gustong maapektahan ka diha sa mga kabuang aning way mga lingaw dire. Jobert, love. Dili ko gustong mag-uol ka, love. Tungod kay mahal kay di ka. Huwag yung ko'y planong pasakitan ka. Salamat, love, ha? Ayaw gituhuwi ang mga hatod-hatod ng mga istorya, love, ha? Focus lang diha sa imong trabaho. Oh, love. Ikaw sa diha, ha? Focus sa imong trabaho. O sa katuig nila kong paabuton og magkita na po niya ta diha sa ato. Oh, love. Magpakalig-on lang kita, love. Mga pagsuway rin gining tanan. Ug katawaan ta nila kung maguba ta. Dili ta maguba. Tungod kay paglaban man gyud ka. I-fight na ko kung gugma nimo og ang 5 ka tuig na to relasyon. Huwag ka masayop sa imong pagsalig na ako, Ate Maika. Tungod kay diligid mahitabo nga magluib ko nimo. Salamat, Jayla. Nagtinabangay mi karon si Kuya Jobert, ate. Aron, manubagid ang mga marites nga nipakatap og mga isyu nga dili tinuod. Tinud-agi na ninyo. Aron dili na mag-anad sila. O, ate. Og ikaw, paglikay na lang gyud, ha? Para wa sila makitang bati og ni Kuya Jobert nimo. Si Kuya naman lang maoy mohatod sa kwarta nga ri sa bahay nga kanang basta ka na magpadakan na, ba? Aw, maayo hinoon. Kay igmat pa kaysa sa mga matas agila ang mga silingan na to mga marites diha. Basta kay Muki, hagid mi anak nila, Ate Maika. Apil na ng friend ni mong bayot nga si Yakik. Kana, mo ni sakto. Suportahan ta mo ng bahina. Maika, may ipangutanan lang ko nimo. Unsa ka na, Dave? Lisod ba gili kay kung higugmaon? Dave. Doon nagatuig ko nga nagsige og panglitaw nimo, pero wa pag ko nang musugta. Dave. Nahibawagit ko si akong status sa kinabuhi. Mao kani akong rason kon nganong lisod alang na akong pagsugot nimo. Maika. Kinahanglan pa bago di ay nga balikon ako sa pagpasabot nimo. Ang bahin sa akong status. Dave, take ka na in town ko. Bago pa lang mi sa Geneva, Switzerland, sadyang nisugod pagpangulitaw na ko si Nurse Dave Priscilla. Apan kanunay ko siyang gipaliparan sa iyang titinguha. Tungod kay naamalagay si Jobert nga kung sa kong kinabuhi nga nagpaabot ka na ako sa Pilipinas. Maika, ikaw na lang ang naghatag na kong krasik. Importante lang ko sa kong pamilya sa Pilipinas kung makahatag ko silang ipangayo. Unsa? Kung di patungod aling pagbatiak, kaning pagbati na ko para nimo, tingali. Wala ko'y kinabuhi kay kikapoy na ko. Dave. Di na ko malipayon sa kong kinabuhi, Maika. Shh, ayaw pagsultig sama, ana. Naaka lang nun sa imong gibati nga kay ubos nila. Ayaw pa das problema, good. Kundi patungod nimo. Usahon na malangod ng tada ko.
Nga kung hunahuna. Nga magkutlo sa kaugalingon kong kinabuhi. Dave, naunsa man ka, uy. Ayaw biagid ana, ha? Dili maayo ka ng imong nahuna-hunaan. Iya ka nas dautan. Salamat sa mantambag, Micah. Usbon ako ang pagpangutana. Katapusan na kini. Uguman ini. Di na ko mangutana pa ni mo ini. Unsa ka na? Sige, pangutana lang. Wa ba gina ibisan kamay lang yun kayo nga paglaom ang akong gibating paghigugma mo. Sama sa gihapon ang akong tubag nimo, Dave. Dili ko ikaw mahimong sugton tungod kay naa ni Jobert sa akong kinabuhi. Og nagminahalay ming duha. Micah. Naloy di kay kong Nurse Dave, uy, Micah. Hansaon taman. Dili magin ako siya mahimong sugton, Jolits. Take na baya ko. Ay, pastilan. Kung pwede ba lang unta, no? Ako na lang unta. Si ako na lang unta ba? Ako na lang masugot unta niya, God. Kana, pwede pa lang, Mubalhin nga rin ako ang iyang pagbati. Jolits, ikaw ha? Ayaw komedya ba? Kay seryoso ni nga isyo ang bahin sa mga sinultihan niya. Ay, sorry. Na-worry man sa good. Natandog gani kay ko atong yang giingon nako nga. Importante lang kuno siya sa iyang pamilya sa Pilipinas. Kung naipangayoon niya, ug iyaning mahatag. Basilan, makarelate man sad ko ana sa highway. Pero, iutong man lang pud nako. Muhatag kog na ikatag, pero pabaliban sad ko, oy. Naluoy man kong Dave, oy. Unya, Micah. Nga naman ko, eh. Sige naman ako liso-liso aning hidaanan ako. Wa pa magit ko makatog. Ay. Ganun samok man ako na-una. Oh. Ni-vibrate ang akong cellphone. Kinsa man kaning nanawag. Si Jolits. Unsa makay tuyo ani niya. Overtime man sila kanong orasa. Hello? Jolits? Nanawag ba lagi ka? Ang si mo tuyo? Di ba duty man ka karon? Oh my God. Pero, abatoy ko sa ako di ka pagsulti, ani, oy. Ngano di ay? Gikuyawan na biya ko nga rin, ha? Kuan, my God. Nagubot ka rin din sa hospital. Dali na mo din gawain yun na mo, damhatay. Sulti na dayon, oy. Unsa lagi na? Si Nurse Dave. Natagang siya giga sa Tesoy na rin hospital. Unsa? No! My God, tayo. Ano siya? Antay na si Nurse Dave. My God! Ganun iya mo kinigibuhat. Ganun ang pinutong ba siya? Papunta ko niya tayo. Mori ko. Kanang diling hapon mo. Kuan kaya ako na magsunon sa iyong ginangatan, tay. Julie. Sabihan niyo ko ba? Ilaw niya naman sunti, my God. Katong niya balik. Magani ko makatog din eh. Mauna nga nag-alindasay ko. Jolets. Huwagin ko magkasabot kung ngano to. Hangtod ka nanawag ka. Kuan ka na. Sige na. Matuod na niya. Talk you later. After ako din sa work, ha? Sige. Bye. Sige, bye. Oh my God. Dili pagit ko makatuos ako na sa ilan ka ni Jolets bahin kang Dave. Klaro kayo ka naging siya. Tinuod niya yung gibahad.
sa man. Nagatugag tarong, may ka. Igo, ragid ko nakatagpilaw. Mao ba? Muna na akong pugos akong mga mataron mo, Piyong. Silan, uy. Silan, cute. Nagkuhaan kita po sa kakabayan na tumay ka. Oh, si Nurse Jade pag yun. Gasulit. Guilty yun kay kuskit nga ni Nurse Dave. Ngayon ko dito, guilty man ka. Ha? My God. Gibaliwa, magod ako yung gihambin nga akong problema sa iyong pamilya. Oh, my God. Mauna na ito katapusan sa mga panagsulti. Guilty good kaayo ko sa gidagatan ni Nurse Dave. Wag ko magdahom nga iya ba di ay tinudon ang iyang bahad batok sa iyang kaukalingon, Priscilla. Mga kasama, atong sundan og mapagpaminaw ang laing sumpay ng suwat kampo nga gipadangat dinhining atong tulumanon, bagong bayani. Kundo na kamoy sugilanon sa OFW, suwata kini gipada sa RMN Production Center, Jose Martinez Building, Rome 302, 3rd floor, Osmeña Boulevard, Cebu City. May musad nga inyo kining ipada sa DYHP Cebu, Broadcast Center, Capitol Site, Corner Iscario Street, and F. Ramos Extension, Cebu City. Og sa bagong email ad, bagongbayani_612@yahoo.com.ph. Kining sugilanon gisuwat sa radyo ni Marvin Sanchez Caballero. Ugubos sa direksyon ni Cecil Daniusos Cabrera. Spinner, Randy Tayat. Editor, Lloyd Gabiana. Soundman, Aldwin Nacorda. Kini si Priscilla Raganas, sumiingon. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.